Daw man human na sad. Daghan kayong kahagbas oh, human na. Hinlo-hinlo na. Sakto pong naputol na ang kulor ibalik. Mo na yung mga fans nako sa kong paghinlo. Dong. Kuya paningot dudong oh. So kuya wa kayo rutyo. Kunawara ga video man jawa magda wa ko gada ana wa pa sa video. O may kay gidan. Aun sa. Tugong. Gitugong tungog. Tungog, tangag tungog. Puwa. Doy lami kung nay tungog. Ha? Katong tuba ba kung nay tungog mo lami. Na lagi sa to. Mao din gingon ni mama kay isang ilampas. Na diri akong sundang Abi oh. ko isang ikuan. Nara. Mo sayang man. Ang ngayon naman gunig ka ng ihagbas dagat lang. Video sa maybe. Dito ko. Pero nga kay rong di ka sawayon di ka kibaw mahagbas. Saktong mahagbas. Ano saktong mahagbas? Nabi mahagbas juta mahagbas. Juta bigyan hagbas. Mga usap paghagbas mo mahagbas mo nagbot diri kilid ba? Kilid do na mo. Ano dagang sagbot? Kani? Naara man ako sang muan ari kuya. Dira ako ya. Kasi maapil na to ni tugas ba? Di ra ba nakailag tugas? Wala umrog mga tugas dito sa gipang puto. May madahon ti di ba? Gagmay nga. Kato ding. Ha? Lagi diyan. Kani oh tugas na siguro ni. Tugas mo na. Tugas lagi ni. Lagi pang puto la ko kuha. Hala sayang nga. Asa na ilapte kay tugas. Ito siguro ni. Uy, bilis ate ko. Kani bilis. Bagong ligo la ba ni? Ilan man ni kuya? Isa kuya. Mama. Kanang lugar dire mo tay mo na igipuy-an sa mong lula. Ari sandang. Oh, dire mi. Tilan lagi ni. Mo na igipuy-an sa mong lula sana. Libo na kayo. Dai ko lang video lang ba? Libo na kay ano man ni gusto makuan? Ano siya matiman na? Asat. Ay maore. Nabuho na di ay. Kanarang mohon ka. Pagga ang sumpay na Dito. Dako di pod. Di na masud ning ko ano? Kayo tipo. Akin eh. Oh. Murag. Oh, asud. Naman gawa sa punuan. Masud nito yung papadyon eh. Sayahan na siya. Kasi katong nangita og kuan ba? Yuta nga gusto mo magbay parintahan. Dire mo. Renta mo dire. Di mo na magpayag-payag, di ba be? Ayan eh, concrete. Libre pod kuan. Haba. Ay di na buwak. Nare dagan tumbay. Di na buwak.